So di anas sa guys, padung namin mga tugsuba. So mao na mong giagian. Kay mga ligo nami. So mao na ni. So di ana sa di ana mi abot namin sa sapa guys. But lang makaligo may ani nga pati mang lubuga. Lubog man. Sila na mong butong. So guys, mo na mong gianan ka. Dong kami mauli. Doon na sila manguli. Ako doon. Hi guys, good morning. So October 26 karon guys. Guys, ano mo daw guys? Maglakaw-lakaw. So to this vlog guys, manguha mi og mangga. Kinsa na nang puti di ako. Di gano'n na may puti, ikaw na, gi. Gub-gub. Bisaya na gina siya. Karaan ka na nga panahon. Puti? Oh. Bisaya na siya kanang wala ko ang under nga na ginagawa na. So karon naglakaw meron guys kay padung manguha og mangga. So mo na ako mga kuyo guys ay. Hi sad mo Paul. Hi! Welcome sa mong vlog. Oh, nagbitbit og sakubag kay mo na mong sudlas Mga mangga. mangga. So padayon ta guys. Nindot jud ning nasa probinsya bitaw guys kay mga makadatag bisag mga unsa bitaw mga kalagot mo. Buka masagi. Oo, katrang butong atong bayaran. Dili. Ako ang misutong ko. Lubi, ang problema ang makasakat. Oh, bay, sa buka dali. Ina, pala yung baita sa bay, dala na to. Bataan di. So mo na ako mga outfit guys ay kay mga ligo sa mini gumagpanguha na mangga at tumikuan sapa. Sa papa na bay. Na dito. Kuya, Di pa sa mga to ako. mga alas 10, panggo alas 11. Oh, Maam ato siya. wari ra guro turo nimo. So among motor, mong sakyang motor ay gibili na mo kay di katungas. Asa yung bapa mo to? Ang mga anak niya ba? Amo ko man. Di mahatod man sa nato. Kita pa doon. Balik. Tuyas motor mo ya. Okay na. So darang motor oh. Lambay. Darang motor. Tago lang ka diha bani. Oh no. Bani tago lang ka diha ha. Kay maglaro-laro sa mi diri. Huwag na kayo ba? So wala nang daan diri ay. Daan. Padungad to. So padayon ta guys. Saan na ni mo oy? On ni sa. Tupon. Ano siya, buyan? Saan nila saging oh? Sige mo matod sino kuan, ate. Ato si Kuya. Tawari pati amo to tanang. Ay muli na to sila Paul. Una sila nato gamay guro. Kuy ng manghod. Wag ako manghod. Dungan ra nato. Yari sa una dira mahadlok lagi ni diri kay puno man ni ang kawayanan. Yak agi mo diri yan maho lagi ko ano. Sapa guys oh sapa. Wala may bay diha. Ano ko, kawayan da. Dili puno man ni kawayanan lagi pero wag tangon wag dusuro. Dito na lang ang kawayanan. Nasi baho baho. Mura lang po. Buyan lagi. Buyan baho. Ano? Kanang dana Paul praasa na padungad to. Kadong aton mo na to agian karon. Para dito makalabang og sapa. Ah, labang tag sapa eh, layo dito. Kuan niya, malumot pag inom na to. Basi na lang. Tanaw na to ron madana ba.
Mo ni manggaha. Lahi na kay bunga. Aw. So man ka stalan la da. Guys, they kanding diri guys. Oh, mga hindi mga kanding. Mi! Mi! Kanding guys. So mga kanding. Sa padayon ta guys. Padung namin manguha og mangga guys. Nya after namong panguha mangga, mga ligo may og sapa. So makita-kita sa dito ha. So morning gana guys. Padung ni Ito may sagbutan. So padung namin magkuha og mangga. So man namang gida ay gibit-bit naman sa kubag. Asa man yung manggahan? Ano yun? Yan naman itong di pa yun po. Malarag daw. Ano tawag dito? Mangga siya. Ay, mangga wala. So namalik ni kay wa ko hindi tao ay iya. Sumuon ni guys. Wait tao. Nya sa man tamang wa diri wa may bunga. May bungang mangga ay. Ilan na idi na agoro lang tiro. Naidaghan. Daghan na ilaha. Nakabantay ka tong naging kuan. Mugbo kay mga lubi diri oh. Klase ba sa lobby na mugbo? Lubi guys. Oh makabot ta guys. Mubura kayong punuan. Ito sa tayo. Sa probinsya guys nga ni oh magbuwad og humay. Oh. So nasa mga manok diri. Hi guys, so padung na sad mi og suba guys, kana pakyas among kuwagsag ay kanang mangga kay wa daw kuno tag-iya nya wa say bunga. Aw gamay nagbunga. Mga mitos pa naunhan mi kuha. So padung na lang mi mga ligo og suba sapa. So mao na mong daan guys. So di ana sa guys, padung na mi ngadtog suba. So mao na mong giagian. Kay mga ligo na mi. So mao na mi. Ay, sa pa na diri kay sa tigkakday kabaw. Ani.
Walang halong dito, walang halong semento. Nadaan. Nagbitbit siya sa kubag nga way sod. So na yung mga kalubihan diri guys, oh. So lindot king panahon diri. So na yung motor diri guys. So na yung motor diri, oh. Mag-agi na di mo tiyo. Ha? Mag-agi na di ha? Agen situ dia. Paguna na mo. Alisad kay Derek Bikas. Paguna. Pag-ayan ka pa niya pagkuhan. Ikaw kanina niya. Pag na lang. Pwede daw pagong ido tama. Ako rin umaga inana sa demo agi dia. Tiki, oh, tiki. Pagong. Tiki ni pilit, oh. No, narame. Narang suba, oh. Bangga suba. Awas mo na mangga di ay. Mabantay lain mo sa kakuan. Sa choices. Nabati. Mga pa din mangga di, di pa din mga ligo. Giatot, alam mo kung mga ligo na may padong. So di balimbing diri guys, oh, buwal ay bunga. Oh, mana yung balimbing. Buwak pa siya. So padayon ta. Kaya taglakaw atong. Uli, ulingan. Oh, nga na may ulingan, oh na. Nga na sa ulingan sa bukid, oh, tanaw na tanaw. Oo. Na ulingan. So padayon ta guys. Nagkaka-content. Sa mga kasagingan diri guys, kung sa ganahan mga awat og saging na didaghan guys. Yang usaha wag tiniin. Ini tengah bukit guys. Pure money. Apa sa leader ang one? Mayroon to. Hay man nagtrabaho ka day? Undawi. Metro. Ano si kuan? Usan? Naadiha ka ng kuan raman siya kay napong siya bata gamay. Kuan Wala siya na sa balay kabuti ang lang, bata. tulog. Ah, Pas kayo. dali ikaw. Wala pa taon. Ayos sa Ay kaway usag kapalit na dali yaper. dali. Ay usag dali. Trabaho usa. Ay. Da, Lisod pa ka. anak mong ginaoy, magminyo ang gitaw. Ay uy, ya. Kababagan, no? May magudog ka na lumba gud. Maujod, di mo sa dagat. Mga kasagingan diri tay pungkol bukid jud guys. Saging ora magabong. Saging. So, ayun. Ayun ang taglakaw guys. Nanti. Kani diri. Kani na saging Limbahon nga ko ano lubi.
nang humay diri guys. Bindad humay. Kunin talong oh. Kunin ganggangan. Ganggangan. Dandahan, ganggang. Dangkangan. Mo na ito, dangkangan. Dandahan, ha? Pugon. Ha? Pugon. Amo, landahan. Lahi man ang pugon oy. Pugon dito na. Lupi manggunang nas babaw. Gipugon. Asa? Ito, alay. So, di ana mi abot kami sa sapa guys. But lang makaligo may ani nga pati manglubuga. Lubog man. Di man yan kuan. Tapok. Lapok. Naon pinap. Ah. Ana. Laom. Diri mo mga ligo, Paul? Diri mo mga ligo. Dito ay kumul nga na dito sa may dam. Madam, Asam dam? ano na dito? Asa rin na dito? Lubog man oy. Lubog man kalain ani oy. Di ana. Ngayon, yan. Panuhot na eh. Asa ta? Talibangon, magpupuig ate. Kaligo kay lubog. Kana di akong gimin nga Guys, kayo may kaligo guys. So di ara mi diri ka picture unay mga kuan bitaw ka ng mga buhangin guys. Muong kon sa semento man siya diri guys. Hindi siya kayo. So ano siya? So, ano siya? So, kalibot diri. So taas lang dito ka picture. Sila na mong butong. Kulungan mo, saging dahil na lang dayo eh. Lubok dayo eh. Ayun na. Ayun na kulubok. Kulubok pa ka? Ayun na rin. Hindi, kita rin mo ka. Ayun na dayo.
Papa ka na. Nagsarawan. Ala, kaya ni. Ala, kaya. Kumuri pag ano, kumuri ba? Ano ako, ini kumuri. Kumuri na niyo ako di pinta ko rin. Ako tamis lagi. Ano ba? Mga da. Wala, sige. Salamat sa tanan. Nalagay yung tangki din. Ano saan ang tangki ha? Diba? Ako na ang ipod sa kanang diha ato na padung sa uban na sa balay. Kani ang mga wala. Namin nag. Ora gigamit na ba? Karon puros na gid hustanan. Muna yung mga tubo din ipaputol. Ano ang gamit eh? May pundong kahoy. So guys, mo na mo gianan ka. Dong nami mo ore. Padung na sila manghuli. Padung na sila manghuli. Padung na mi manghuli. Madara ya. Hinay lang. Wala mo naguba man ni bag phone. Hinay lang ya. Imong ate to ana sila? Dali ara gud nila. Patos lang naog. Law marabao tanawa. Asa na mo ka padung? Ngita na siya labo ba po. Aray. Mura manig naasakan ng kuano eh. Mura. Ang buto kasi ba? Basi gabok. So kaya pa, kaya pa.
Ano na, Bin? Limaho. This is the field trip. Init kita.